good morning tanan. Maadto mi karon nila Tatay Paulino. Naghatag mi og kuan niya pang hingapin niya yang pang kay ganahan kay siya pan niya parisa niya kape. So unya na lang pod update mo unya kung na namin dito sila ha. So padong mi ila Tatay Paulino mo ni agianan padong sila ha. Kay taga ato na kong syudad agiun jud ako na siya dira sa gawaste kay usay di man timingan kay mangahoy man na siya. Nya gahapon na timingan amo among junungan kay kita na sa tatay sus nangurog yung tao na napas mo kay way kaon. Oh itagaan ako kwarta gahapon pati lipayas tiguang. Mo jud ni ako napagi diri gihangos na ko. Paitan ng tambok eh. Gahapon nangahoy na gahapon nangahoy na sa natagak naligid. Oh, nakadugo ko yung dunggan. Tinluya. Nana siya apo, kuan pod kanang lain po kay batasan. Kay nanay mga hinabang si tatay sa una nga akong gipanghato diha, gipanguha. Aw tara ay. Dili dapit kani subayon ning dana. Dili dugay na kay kuwadyo ka balik diri mga pila na ka tuig, mga tulo na dakaron. Duha ka pin kay nakaari naman ko. Atong Tatay Paulino. Dili lagi ari oh, ari. Sudunon nugod kin ilaha. Oh, latatay ba? So, mo ni agianan, oh. Oh, tilayo as kalsada sila, ha. Bato na siya sa kalsada, kay kuan manindag ka, yung mga kahon niya nga, yung panguha sa kakahuyan. Oh. Sus, wadyo ko itog di kay portay, nag-PM na ako. Natog ko, mahapit alas 2. Ya, mata ko rin alas 6. Mas nindot yun ang kanang mga taga-diri ba nga makaimamat yan nila sa tatay. Makuyog yun ba? Para kita sila sa sitwasyon ganis tiguang. Tiluya yung taon tatay. May siguro, nangahoy to ron. Dili pa, uy, unahan pa. Alikagi, oh. Manila tatay pa doon. Kalibunan kaayo. Layo-layo jud gamay. Layo-layo jud sa kanang highway. Gikan dili si ilahat eh. Gikan siya mangahoy. Alsahon na niya padung sa gawas. Kita ka yung kahoy. Oh, kita ka tong kahoy nga nasa kilid katong gingon nanay. Iya, hato gyal sa to niya siya ra usa padung sa gawas. Balik-balikon. Tiluya nga. Gihangos sa mga ito naglakaw rat nga watay bit-bit. So hapit na may Tatay Paulino. Matatay lagi. Na ana siya mga hoy ari dapita kanang kuana kanang kalibunan na ana siya mga hoy katkat na siya diha. Anang babaw nga kuan. Ana na siya diha mga hoy. Tay Paulina. Tay Paulina. Tay!
Tay! Gawas da, tay! Nami dagang surpresa ni mo unya. Gawas dira. Nami dagang surpresa ni mo unya. Mao nila Tatay Paulino. Sarain taon din ng puyo, mo niyang balay-balay. Suga. Flashlight. Naano siya mukat-kat ita yung mo na yung mga kahoy nga yung mga kuha. Kana iya baligas kalsada. Ana na siya diha. Ali tay. Ali. Dali. Na si ate, mohatag din mo ka ng kuan oh. Manakag. Naluya. Paso tay, wakay ini tubig. Ha? Ah, mamalit na ron. Yung sa man tanig. Kaon kag pan. Ah. O kanitay, yahan ni tay ha. Ha? Wa oy. Yahan ni tay. Iyahan na tay, ni hatag si ate. Kana si ate. Ning kuyog siya na mo, hatag siya ni Tatay Paulino. Tay, daghan kay mo hatag ro ginabang ni mo ron tay. Daghan kay mo hatag ni mo ginabang. Wakay suga dire. Kaitan ka na mo suga ha. Flashlight. Flashlight ba? Flashlight lang ba? Flashlight ba? Kay para di na ka maging ani. Ya, og sundang. Kani kay matuwad naman ni unya mayabo. Ako upalit mi ha. Mo na yung kahimtang dari. Sara usa in town. Ana mo na yung kuon. Tay, daghan kay mo tabang ni mo ron tay. Ya. Okay pa imong sundang kay palitan sa tigag sundang. Para kaguna ba? Para pangahoy nimo. Sundang. Para lang kabuka. Unsa may gusto nimo paliton unya? Unsay gusto nimo? Guna kuno. Guna. Kanang nindot ka nga guna para pangahoy nimo. Mo na yung kuha kanang mga guys. Guys, Wala ka. Ma'am and sir, mao na yung mga kahoy nga gikan diha sa babaw niya kuwaon niya pa ng taon katkaton diha. tubig. Ari siya gahapon na ligid in town perting luuya. Ay sig unya kay para dito pasko. Unsa tay? Si Jeline ko no, imo mama. Oh, si mama mo ari unya. Akong ginan nga ma. Kadang nangita beton mo sa Tatay Paulino at tujud siya umo at tukunak ina sa tatay. Ako lang kontin ako na. Ari tos nanay, aw si mama. Tambal sila ko. Kanang dagkot lang mo dire. Nakarong 3 de Mayo, pangaji ni sa gulo. Alas 4, wata ko dito sa ila Ate Bibi ha, dito sa atong kita gahapon, tong displayan sa mong kahoy. Silang bebe. Okay, maghatod bidagang ka ginabang nimo. Dagang kay ning tabang nimo kay gipost bete ka sa Facebook. Pare sa una katong Wa naman akong mga anak. katong mga anak nimo nga nanawagan ta sa una. Ha? Di na may kita. Di mo sa ganahan. Siganan. Di mo sa ganahan nga. Maluyam siya. Ug may kinabuhi siya. Ug namdom sila. Magkita kami. Kaya ako, sa gawang na ko, bilok mo ko kaya. Dugay ng panahon tayo nga, waka kita sa mong anak. Ako pang sa size ko. Dito na. Kato sa una nga, nanawagan ta nila, wag kita kapag yung kontak. Jadi naman ko mga kuwan ko. Nga na may sugo, ginoon ako. Ako, wako'y, kuwan. Bisan tao, kuwan, basta na magpagkitabang na ko. Tabangan ako, patay o buhay. Tabangan ako. Basta dili lang. Dili lang ingon na nga na mamatay niya. Nagdugo, dili na mabuhay. Pero kuan lang, napay dugo, buhay siya, balik. Okay, tay. Buhay, ginas ginoo. Video is susud. Mo lagi na lagi. Nina lang. Mo na yung balay, oh. May mo tabang. Basin day mo dako tong pundo, mapatauran ra ni suga diri. Kaya na joy hayag ba? Ganahan ka kanang hayag tay, atong patauran ni kanang kuryente. Suga ka. 10,000 man gikan dito. Dito, 10,000 lang pangayo. Di lang pananguhaon ta na.
Kanada ilahani ko susan gismil na ganito. Paningaon ta na nga kanang Kabit-kabit lang din na yan. Kaya na naman ilan masuga naman sa data. Pwede. kay Gamay-gamay ra. kay kung makataod tag sugaan nimo pananglitan, kami na lang ni mama bahala sa binuwan. Sa bayron nimo kanang kuan, suga. Di lang paningaon ta na nga maka taod tag kuryente diri sa mong balay para di ngit-ngit. Dool nga rin, mag-ampo ko. Kaya kining ako ang kuan, yatag sa Ginoo. Duhagin ni kaniyan Santa Cruz na ko. Duhagin sila ko. Nagkanak. Dito na sa urmok na ko makita. Wala nilak ti. Ano ada gina siya? Mabitaw to sa una nga na kuan gihatda na mo mga hinabang panguha. Okay, sagaran dito ari man siya sa babaw ni uli niya largo siya dito. Kaya mag-alsa sa mga kahoy. Bitaw? Asa ba yung baso? Pangapisa? Mo na yung lungaganan. Videohan ba kay kasi Ari siya magluto. kuan lang ni bisag gamay Na balay ba. mo na yung balay. Tubig, iluwi kay way tubig. Paningwao na to tay ha nga makakuryente jud ka tay. Paningwao lang nato. Aron Ang lagi no nga. Kamo. Dili mo magpares mo na ko. Ya tay, unsa may makasulti nimo sa daghan kay mutabang nimo? Unsa makaisulti nimo? Sa daghan kay mutabang nimo unya. Koto sumutabang na ko. Nari, ko lang ang puog na na sila ng press na ko. Taas nilang edad. Jud. Mula bopas gatos. Ilang edad. Kaya ko, sultihan tayo mo. Atong 64, namatay ko. Nagpalit ko kulo. Saksako na akong kinuha. Kati mo gingon sa una na mo. May dako kayo nga. Kuanwa na ko. Kuhit ka kay. May kuhit mong ganda. Kuan ako kuhit ako lang ibutang. Maabot na magkakilid. Bukad ko pinana. Kabid ko pinana. Gakos pinana. Ano sitwasyon ni tatay dali? Pagkakilid na ko. Largo magkabalik. Mura mo ng pinutundaan. Sambalan dayon. Wap mo koto. Ada ako kayo. Na. Naghigla na ko daan gikan sa babaw. Ginana. Karimi na guna. Tangtang na ko siko. Igo sa parel. Unya ha, alas 4 ha. Kay magatod may daghan kay hinabang nimo. Daghan kay nintabang nimo sa Facebook, daghan kay naluoy. Daghan kay nagpangga nimo, bisag dili nimo kanang sa magkatabang na ko. Silang tanan. Ano bisag nga lang. Butang dare. Ako butang. Pamutang na to, panglista man mo mga ngantay sa mga ning hatag. Ti butang ang ganahan ni tatay sa mga nang hatag, pambutang ko ng mga ngaan diri. Ari na ibutang siya maportahan. Ko na pangadi dre. Kay pangajian niya ba? Mabasa man. Basahon niya kaya na iyang pa. Ako humano ko mamatay. Pero dito na ko sa langit. Ano? Kutob ang tao, ang kanong tao mamatay, anak day kutob pangalod. Sugat ang Ginoo. Pero bulahan ko kay gisugat ang Ginoo. Dito na ko. Ingon ng Ginoo. Sisita ang Ginoo. Yan. Asa mo ka? Kanto ko dito. Kaya balik. Kaya ang yung kamatayan di pagbuot na ko. Pagbuot siya. Pabalik ko. Na, city pagod ko, city pagod buntag mo. Mamatay. Na, ang nagbinatay dito sa mga skolokan, duhara sila dito, kay may mabahay dito buntod. Ya, pagka, mga alas 3 na, kay kusog na mga kundagan nga paglaw sa buwan. Padong ringan to may dugay, waho ka oras. Kagan nga to, babaw.
Pagbalik na ko, mo na nga. Ako, kuha na ko sa Ginoo, papanambalon ko. Bilibog akong, usaw na ko pagtambal. Samay ako tambal, mo ko yung siya. Pero, ganyan naman ko nga, kakalabat ko, Santa Cruz na nga, nakita na ko doon sa Urbok, itong sa Sinta-Sita. Ika ito sa Sinta-Sita, ganitong Kurmok. Saan kag sininaon niya para para daghan ba? Tiguang. Danon pa. Para tatog mga sinambaguha para kapag chicks ba? Edad na ako, luwang. Oh. Pero, adlawas na ko, bata pa. Oh, kana. Kana. Kapag pagyudi ay. Kapag Bata pa. kapag pagka-chicks ron. Bata pa ko. Oh, kana. Mangita pa siya. Ana jud. Parang kadawat ko og parang kuwan sa kitchen. Singko na ko. Kadawat ko 25. Ako na ipalit. Oh, kana. Palit ang chicks. Ipalit na ka kay. Tiguang. Tiguang. Nay manang nay. Sibok sabot. Na imang makuan kay dili na magkamag ko. Mao gyud. Kapag pa gwapo tatayo. Di na magkama.